Mayong buntag kaninyong tanan akong mga higala. Ako magpasalamat sa inyong pagpakita, pagsuporta na saksis gayud. Usa karong pitsa 15 sa February, aduna na say dakong rally ug ipakita nato mga igsuon ang suporta mas labaw pa ni ana aron nga si Sara Duterte nga satanas nga mao nay maghawak sa Pilipinas, ngit-ngit pa sa alikitran, itong pa sa anuos usa mga igsuon. Musugot ba kamo nga usa ka lusitir ang mag dala sa Pilipinas, usa ka babaeng satanas, busa kitang tanan mga igsuon, dili kita magpadala sa mga hulhog ng mga istorya sa mga Duterte. Kay daghan ang madala kayo ni Lucifer, mao si Sara Duterte. Dili gani siya mutuo sa atong Ginoong Diyos nga mahal ngadto sa langit. Sa mga igsuon, ako mayon kaninyo, samtang sayo pa ayaw kamo pag-uban kaniya, ayaw kamo paminaw katong mga tao nga mahilig na mukuyog sa ilang rally apil na kung iana madala ni Sara Duterte dito sa ilang gingharian sa imperno. Usa mga igsuon, ako mayon kaninyo, ang Diyos nagaingon nga samtang sayo pa balik kamo sa Diyos na Amahan, Diyos sa Espiritu Santo, Diyos nga anak, ug sa kaniya kay aron magauban kaninyo ang Panginoong Diyos. Sudungan ninyo ang inyong mga pamilya, sudungan ninyo ang inyong mga pagumangkon nga madani unya sama-sama nga mga buhat sa iyang mga tao ni Sara Duterte nagatulo sa mga dilautan. Tanawa sila, nangabuang na diha. Sige, rally nga, pila ra sila kabuok. Wala gid sila gidungog sa Panginoon. Kaya ngano, masama ang ilang mga gibuhat. Muna inyong sudungon katong mga tao ni Sara Duterte nga naga-suporta. Sudungan ninyo kung gisuportahan ba kamo sa Panginoon. Wala. Apan ang mga mabuting tao gisuportahan, marami ang nag-atin sa rally busa mga igsuon. Ako pa ninyo inyong isipon sa inyong kaugalingon nga ang pagtulong ninyo sa atong presidente maoy makapaiswag o makapa-improve. Pero kay tungod sa inyong paminaw ni Sara sa iyang mga tao nga sinugo, nadani kamo pinaagi sa bahandi. Kanang tag 200, 500 nga ilang ihatag kaninyo, dili ka na makabayad sa kinabuhi sa inyong mga pamilya kung kamo dili makaatiman sa inyong mga pamilya. Dili ka na makabayad kung magdaot kamo, dili kamo mabali-bali ni Sara dito. Busa sudungan ninyo mga igsuon, uspa ang inyong mga kinaiya, uspa ang inyong mga pagpaminaw aron makita ninyo ang insaktong paglali. Busa mga igsuon, kamo magpadala sa mga tag 200, 500 adto sa langit, kolektahon ka na sa Panginoong Diyos. Nga ikaw nagpadani, ikaw pud madani sa imperno ni Sara Duterte. Busa mga igsuon, atong isinggid ang nga ma-impeach ang iyang amahan o ma-impeach si Sara Duterte o ang tanan nga naa diha sa mga Senado, mag-usab na kamo kay dili man gyud na mahimo nga
kamo ang sundon sa katawhan. Ang tingog sa katawhan mo'y magkaguba sa inyong mga plano. Busa, ayaw ninyo suportahin ang gibuhat ni Sara Duterte. Kay kanang gibuhat ni Sara Duterte, makasundog ang mga kabataan, makasundog katong mga tao ng mga mahina sa mga paghuna-huna kung unsay maayo. Busa mga igsoon, kanang gibuhat ni Sara Duterte para nga anang siya nga madugangan ang iyang pagkadato, madugangan ang iyang pagkasatanas. Busa samtang sayo pa mga igsoon, putlo nato ang sungay sa usa ka babae uban sa iyang amahan nga mamatay tao. Sumugot ba kamo nga ang inyong mga anak pamatyon lang pinaagi sa walay kasalanan? Sugot ba kamo nga ang inyong mga bana pamatyon lang sa walay insaktong kasalanan? Kung sugot ba kamo nga ang inyong mga asawa patyon lang sa walay kasalanan? Busa mga igsuon, kung kamo musunod man kaniya, ngit-ngit pa sa anuos, itong pa sa alititran. Busa, ang tingog sa nasod, maoy makaguba sa daotang langit. Inumdumina ninyo nga ang buhat dili maayo, ang buhat nga makapadaot sa iyong sigkatao, kay ang inyong mga hunahuna nga nagbuhat og daotan ang atong presidente. Tan-awa ninyo ang kadaghanan nga natulungan niya. Tan-awa ninyo kung kanang inyong gilabanan nga si Sara Duterte aduna ba'y gikatabang kaninyo. Siguruan ninyo kung kamo tabangan ba ni Sara Duterte kung simbako moabot ang panahon na kamo magdaot, kamo nga magkalisod, dili gid kamo niya balibalon. Kay natapos na ang iyang paghanyo kaninyo ug ang pagtabang ninyo, dili na niya makita o dili niya matulungan. Busa mga igsuon, kumingon kaninyo nga ang taang usa ka babaeng Satanas nga nagaingon siya nga ang iyang gingharian tuwa sa langit sa imperno, dili ang gingharian sa Panginoon Diyos. Busa pang hinumdumi mga igsuon nga ang Diyos naminaw niya na. Busa ayaw kamo pagpadala o ayaw kamo pagpatunto sa mga binuang ng mga buhay ni Sara Duterte. Busa mga igsuon, karong rally nga pasiugda ni yani karong pitsa 15 sa February, kinahanglan nga musuporta na sab kita o ipakita nato aron ang mga senador mo lihok gayud o dili mo laban kang Sara Duterte. Kay ang masama dili maangay suportahan, kay dili sama kang atong presidente si Marcos ng mga igsuon nga tanan nga mga tao iyang natabangan. Ug atong ipakita sa atong mahal nga presidente ang pagsuporta ug ang ipakita nato ang tinuod nga pagmamahal sa atong bayan. Busa mga igsuon, kumain kaninyo, unong na kamo pag-uban niya ng rally ni Sara Duterte o kanang pag-recruit sa mga tao. Ay hunaw-hunaan ninyo nga ang nagdumala o ang nag-recruit mauray nakasapi, dili kamo. Kay aron masayod kamo lang ang gihimo nilang pangwarta. Kay bigyan sila ng taglibo-libo tapos hatagan lang kamo og tag 200. Busa mga igsuan, gamitan ninyo ang inyong mga utak. Gamitan ninyo ang inyong mga isipan nga kung kamo mukuyog sa ilang mga rally, muhatag ba sila sa matag adlaw sa inyo para sa inyong pagkaon sa inyong pamilya. Kanang inyong pag-uban sa ilang rally, sama ra nga inyong gidaot ang Panginoong Diyos, sama ra nga inyong gikalimtan ang aton mga mahal nga langit. Busa mga igsuon, ayaw ninyo pagabuhata na, kay ang Diyos nagatanaw kaninyo.
Ngit-ngit pa sa anyos, itong pasalikitran, ang tingog sa bayan, ang tingog sa nasod, mag-asod.